everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Naunsa man ko. Wa ko mahilo na. Gipasagdan lang ko nilang tatiwasay og naniirang. Nga magundang-undang sa pagpanglobo sa mga mais nga niya sa kong katapangan. Kinikit sa Polaris og ningning. Ikabuangan lang yun ko nila. Ipidamgol lang yun ko nila babae. Pero, husto, katong babayhan na ba ang buot nila ipasabot nga usa ka prinsesa nga mao'y ipapangita na ako ni Zeus? Mao ba ka to si Prinsesa Hestia? Tabangi ko! Tabangi ko! Husto. Maugi tingali ka to si Prinsesa Hestia. Ang kiingon ni Polaris o Ningning, abang asa ko man siya pangita. Asa man. Sinanairan, tabangan ko siya. Gipunit siya sa dakong uwak. Papabuhay ko! Huwag na matagdaw! Ay, buhay ito! Tatagdamay! Wasay! Wasay! Dili ko gustong madainig na kong uwak! Wasay! Ayaw pag-ihinay ha! Kusayal! Ibang giguritan! Wasay! Ay! Makahupo! Hala! Wala na! Nakahupo na ka! Ano ka na ba ibang giguritan? Agay na din napangos bangko. Agay din na ikuang akong buksan sa bato-bato. Inilim ang tubig. Agay! Ay! Diyarak ko dere, wasay! Diyarak ko dere! Ay! Dito pang ako! Agay! Nagdaan ka sa uwag. Ay! Waday ka lo. Ay, barog be. Ay, gano'n mapamantaon ka. Madas uwag tayo. Ay! Karang gibalik pa man kanako. Day! Kahanggo ba yan ni Mau? Ka nga naman na say! Dere ka na ko sa makakita ka pa na ko. Wasay! Kiniingon ko. Puslan man. Noel Rabe! Pusta ka no? Panagsalang! Panagsalaan na lang! Dong, salamat nyo kayo. Dong, nga imoy tao kong naluwas gikan at tundak kong uwak. Nga buot untang mo dana ko arong upat yun. Uy, sa payan, nairang. May ugani, kay nakuha din ako ang tinalinsang bagakay. Ug sa akong paglabay sa uwag. Naigo siya. Maayo ha. Iya kang kitagak. Salamat nyo kayo, Dong, ha. Salamat nyo kayo. Wagad may masayop sa pagsagop ni mo kay Pastilan. Patso na gintagot tong uwak ka. Ang sasay. May kadang dali dong. Hikap ka pali dong be. Ayang Kanang patso magkas uwak day. Basin ni mo kang asawa. Timaning uwak hab. Day, uwak mo sa kag dagway day. Usay! Timaning ang naon ni mo day. Usay! Uwak mo kag Tarong ako saya. Mura gusto ko ni mong ipapatay sa uwak. Tarong nga dyan ko, say. Tarong ako. Ay, gitara mabitaw ka. Hoy! Oo. Nagakos mo kang luminos. O nga naman Nagakos nagbagakos kayo ko. ng luminos. O nga naman nagbagakos ko.
Gusto sa kang mga ka? Piling apali dong. Aba na ay, nagpasalamat lang ko sa tong anak-anak. Nga iya Ay. kong giluwas gikan Ayaw ka. atong bot mo patay na kong wak. Ayaw ka ko, tingali magkaigo kas apali ni Dong Alam Luminos. mo, bayan ni mo. Ha? Lang. Unsay apali tay? Kini Na, ba? butay. Kini apali man eh. Kini. Oh, Wasay, apali wasay, ni wasay. Ray. Ay, dadong, ko andong Ay, dominos kanang. ay. Ay, ito na niya. Ko ito na niya. Bot ipasabot ni tatay ni mo. Dali, dali, Nga, paakon bot ko ni ipasabot ni tatay ni Dong, mo. paakon ko ni Nga. apali dong. Hanggaw, di ka Ang na- bawal kayo pasabot Dong Luminos. Paakon ko ni apali dong. Hanggaw Kanang ba apali, niya? apapangig na. Paakon ko ni apapangig dong. Basin ba sa kiat ni nanay ni mo irang magkaigo siya sa imong apapangig. Mao na! Da! Niya nagita sa bahay, tita. Wa nagita sa ospital. Oh, mayo ka ni King. Nakatingog na yun ko. Ayaw na pamalikas, ha? Uya, dili na ito mag-away. Kay, dili man ta kaaway. Ah, ha? Pagkatuon na dili ka na mamalikas. Libre-libre nang magdungog ko. Ha? Ay, kay nga naman mamalikas ko. Unsa inaana amon? Unsa? Sakit na sa akong dunggan. Tita, ayaw na lang pamalikas. Di man sab maayo. Masuko man sab si Lord Jesus anang mamalikas, tita. Ay, tanawon lang. Sige, tanawa lang. Pero buhato na nimo. Ayaw ko patungga. O ayaw ko marikas na. Amon, nganong makakita man ko nimo? Nganong si Tita Rimi di man siya makakita nimo? Og si Mami og si Dada Armando, di sab siya kakita nimo. Ngano man? Tungod kay, nakakita ka na nako. Sa una pa, hinandan na makakita ka nako. Unsa? Wa ko makasabot kay nakakita na day ko nimo sa una. Ha? Amon? Sa akong damgo ko lang siya nakita, Polar. Kinahanglang makita mo siya. Nausab na ang iyang panagway. Unsay buot mo ipasabot, Ningning? Tungod kay ang iyang panagway kaniadto, dili na mao karon. Kinahanglang pangitaon mo siya, Luminous. Unsaon ko ang pagkaila ang babayana? Nga nausab naman ka iya panagway. Ang imong kasing-kasing ang muila niya, Luminous. Ang imong kasing-kasing. Husto, siningning, Luminous. Ang akong kasing-kasing mo ilan niya? Unsaon? Salamat sa flowers ug chocolates, ha? Sige, bye! Kinsa to, Razzie? Akong classmate sa biochemistry, tita. Ay, uniya. Kita ka lagi ka og buwak og. Kunsa na? Chocolates! Oh, chocolates di ay. O say, buti pasabot anak. Tita, yan na naman, di ba? Talaga ng imong alaga. Ah, nasa ato pa? In love ka na? Not yet. I am not in love. Maybe soon. Ah, kasabot ko. O sa to sa mga bubuyog nga naglibot-libot sa imong pagkabuwa. Si tita. Smile, ay. Doon pa ko. Manguyab to nimo. Unya, masagot ka. Nganay dagkoy ato. Oh, gwapa lagi. Pero ang ilong, nasubrahan ka taas o kadako. Piligirog malus, no? Tita ay, ayaw panaway. Tanaw ay, mamauli na to. Okay. Pero, Razi ha, What? dili magpataka og sugot og lalaki. Katikari ba yakong masugamak ka sa lalaki nga mupasipani mo? Yes, tita. Di ko ba himong masayop kay naka-experience na ko ano. Hello, Corazon. Hi! Guwapo! Pwede ko...
Pwede do. Si tita. Ako na lang nung nihilo ni mo Inday Rasi. Ako na lang no. Di mo na? Go ahead, tita. Di aga po kita sangko ni mong dapit. Kung dili man din sa eskwelahan, adto sa Saka Village. Nga sa ato paring alas tol, niya din ni Dapita atong gipangita. O kung masangkaw ta sa village, auto asam dito ang atong gipangita. Pila na katuig ang milabay. Wa pa ginato siya makiti. Hain magka si Prinsesa Histia. Mangutana ka ta sa mga tao din kung nakailabas sila sa atong gipangita. May sudsap ng utok mo. Oh, siyempre. Sige. Pangutana sa mga tao. Sa mga nagpuyo ning Dapita. Diyan na lang sa gawa sa eskwelahan. Dili kita pasudlon sa mga gwardya. Oh, ibalik ka naman dayon. Kumusta? Way nakailan ni Prinsesa Histia din Gibugal-bugalan pa ko sa ubang mga tao. Kanang mga nag-standby diha. Kinahanglan mo pundo kita ning maong lugar. Kay niya din ang Dapita si Prinsesa Histia. Husto ka haring alas tol. Unya be kung gutomon ta. Managi ta og tao. Alon mga tong kanon. Magkahimo kita sa pagkaon sila mga pagkaon din hiruwa. Apan pagkaon nga way asin. Dili kita magpataka sa pagdagit o pagkaon din Kay tingaling ko sa may tabo na to. Kita pa lamang duha ning Dapita. Gusto. Musud ka ta sa eskwelahan nga atong gituhuan nga tuwa si Prinsesa Histia. Mao ka na itong buhaton, Roa. Dali na! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.